Kining gideklarar ni Kristo mao ni usa ka basihanan nga siya tinuod gyud nga anak sa Dios. Matud pa niya diri, "Ang mutuo nako, mituo sad sa Amahan. Ang nakakita nako, nakakita sad sa Amahan." Kay ngano man ang iyang pulong ug ang iyang buhat pulos gyud sinugo or kabubuton sa Amahan. Nya mao na gusto ni Hesus nga maliwat pud ta niya, iya tang gitudloag pag-ampo kanang Amahan namo. Mutawag pud tag Amahan sa atong Dios. Unya musaad pud tas pag-ingon, "Matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit." Giling niya imong tupad ing na mutuo ka nga anak kas Amahan. Na pangutan ana kay wala ba nay klaro. Ang ato ra bang kasagaran nga i-claim kita maoy murag Dios. Kita maoy magbuot. Unya ang Dios atong sulugoon. Sigihan natog diktar sa atong gustong ipabuhat niya. "Ayuha ko sa akong sakit. Palampusa ko sa akong pag-eskwela. Palambua ang akong negosyo." Mao na atong ipangdiktar. "Makauyab na unta ko, maminyo na unta ko, mausab unta ning akong bana, mausab unta ning akong asawa, mabuutan unta ning akong anak." Mao na atong ipangdiktar sa Ginoo, no? Imbis unta moingon, "Lord, matuman ang imong pagbuot." Mo ana. "Perti namang yung salbahisa ning akong anak, matuman ang imong pagbuot. Perti namang gyud kaadik aning akong bana, matuman ang imong pagbuot." Ana. "Din amang gyud ko hapit makabarog kay sakit naman kay akong buko-buko, matuman ang imong pagbuot." Ay napagsigig pangayo nga ayuhon ka. Ang na, di na sakto. Ug ayuhon, matuman ang imong pagbuot. Ana. Nga naman, nasayod naman ang Amahan. Nasayod na siya, oy, unsay atong panginahanglan. Kay bao siya, ang gusto lang sa Ginoo, mga igsoon, matuman ang iyang pagbuot. Nga naman, kanang inigingon nimo sa Ginoo, "Ginoo, ayuha ko sa akong sakit," nagpasabot ba na nga ang Amahan wa kay baong masakiton ka? Nya moingon ra ba ninta, ug wa ka ayuha, moingon ra ba ninta, "Wa jud ko paminawas Ginoo, wa jud ko niya dungga"? Hilas kay ta mosulti ana, no? Murag bugo gyud kay Ginoo, murag bungol gyud kay Ginoo, murag buta kay Ginoo. Nga unta ang Ginoo all knowing, all present. Way matago bisan ang naasod sa atong kasing-kasing ug hunahuna iyang nahibaw-an. Nya makader pa kitag ingon, "Wa gyud ko paminawas Ginoo, wa gyud ko niya tubaga." Ah, hilas biya nimo, ikay wa maminaw, ikay wa mo tubag, ikay wa mo sunod sa Ginoo. Mao na diri sa atong unang pagbasa, sila si Saulo og si Bernabe or si San Pablo og si Bernabe o kini si Juan Marcos, sige ra gid sila sunod sa Espiritu Santo. Na nindot na kay itong ilang community dito sa Antioquia. Agi ingna na sad sila, ipadala ni ngadto sa laing mga lugar. Angadto lang sad sila. Wa gi reklamo. Hilinga imong tupad. Ing na okay ra nimo mobiya kas inyo karon. Ing na ko, no. Ing na og pabiyaon kas Espiritu Santo, okay ra nimo. Kinahanglan diya kitang mobiya. Kamao kita anang kamaotang mobiya kay usahay god mo attach kay tas tanan. Ano bang manggunit ta. Muratag tiki nga di mabunlot kay kusog kay mangupot. Biyae oy kanang imong asawa, biyae kanang imong bana, biyae paras Ginoo. Lahi maron ta. Biyaan nimo ang imong asawa og imong bana og imong pamilya tungod sa kwarta. Tungod sa kwarta. Mga buangon kay tas tanan, basta kwarta na kay mo musugo, bihaan ang tanan. Ah, hindi tinuod. Kadaghanan ang ato mga igsuong Pilipino nga wa na dias ila magpuyo kay nang warta. Da. Di ra ba mamalit og slot? Okay lang itong mangwarta o mamalit og slot. Di gyud kabiya ang iyang 500 kanang 200, di gyud kabiya. Daghan kay siya 500, di gyud mo palit og slot nga tag 500 naman tani atong SBF dag. Pero congratulations sa namiya sa ilang 500 og 200 kay namalit og slot, no, nang ni increase na ning atong halin karon. Oh, sige, ang atong halin sa SBF dag para ibayad aning atong kumbinto sa mga contractors na nakahalin na tag 19,366, pero naapay 40,634 ka slots nga available, tag 500 pesos nya. Ang ato sang special slot katong DCHS, oh, nahimo na sang 24,675, 5,325 na lang yun ang nahibilin, tag 200 pesos per slot. Nya nasa ni siya ay 22 slot challenge nga tag 4,400, nakadawat na sa tag 412 katag 22 slot challenge. Sa atong pakpakan ang namalit niini, salamat kayo. Mao ni sila'y nagpatalinghog sa pulong sa Dios. Pero daghan kay nato nga dili makahimo pagpalit, ngano man nagpatalinghog tas atong pulong, nagmagahi ta pagpatalinghog sa pulong sa Ginoo. Ang gibuhat ni Kristo mao ang pagpakita nga siya ug ang Amahan usara. Ang iyang pulong, ang iyang buhat, gisunod gid niya kanunay ang Amahan. Kinsa may nagdiktar niya? Ang Espiritu Santo. Kita sad nagsulti man gid ang Espiritu Santo kada minuto, kada segundo. Nagsige gid nagsulti ang Espiritu Santo nganhi nato. Kasagaran lang nato tibok adlaw di gyud maminaw sa Espiritu Santo. Mo nang mga mapunta tas mga dili maayong desisyon, mapunta tas mga dili maayong mga pulong nga moresulta sa kagubot, moresulta sa mga problema, moresulta sa pagkahugno sa atong relasyon ug sa atong mga gibuhat. Siging paminaw anang mga pulong sa kalibutan nya di gyud maminaw sa Ginoo. Ye, tagaan ta mog misyon ha. Ighuman ron aning misa, kada usa ka oras ingna dayon ang Ginoo, "Sulti Ginoo kay maminaw ko nimo." Ana ha. Samtang manglaba ka, muhunong kag kadiyot. "Sulti Ginoo kay maminaw ko nimo." Siya, sige kag laba diha nya, sige kusmod imong naong. Amen ka, sige no, adi na ko mo kusmod. Malipay na ko moalagad aning akong mga kaubas balay nga purting daghanang bulingon, di gyud ka maumutabang og laba. Ah, malipayon na ka bang laba, di ba? Ana no. Ana. Samtang magtrabaho kas opisina, "Sulti Ginoo kay maminaw ko nimo." Ingon Ginoo, sige na malamog linibakay diha, wa na mo mo'y hapit trabaho. Ang inyo ra bang manager inyong sige haglibak, inyong supervisor. Murag yun mo tarong kay tanan. Ah, iso, sorry kayo Lord. Di undangon tanan ning libak trabaho na ta. Oh, di ba? Nighigda nimo, "Sulti Ginoo kay maminaw ko nimo." Nganong gatalikod man kas imong bana, gaksa na. Kay galagot man ka. Kay dito naman na siya ikabit. Gaksa na siya. Kay matuman ang imong pagbuot. Ah, tatubang na ka, gakos na ka sa imong bana. Bisag kapatyono na kay kaniya. Kay matuman ang imong pagbuot. O, di ba? Kanindot, ana. Sulti Ginoo kay maminaw ko nimo nya gasukad kag pagkaon sa imong mga anak nga purting tapulana. Sa may isulti? Sa isulti sa Ginoo, ayaw pagsigig hingag tapulan ng imong mga anak kay musamot nagkatapulan. Pakan-a nag maayo aron madiabetes na og mga matay, wa na kayaw-yawanan. Ah, sige kag pakaon. Di bitaw, di sa na mo isulti. Di man musulti ang Ginoo og mga bati god. Di man na siya musulti ka na makadaot. Ang isulti sa Ginoo, pulos gyud makaluwas. Matod pa ni Kristo, di gyud ko mosilot ninyo. Wa gyud nas akong misyon ang pagsilot. Ang akong misyon maora gyud ang pagluwas. Kinsa may mosilot ninyo? Ang akong mga pulong nga wa ninyo sunda. Mao'y mosilot ninyo. Pasabot, ang atong pagkamasinupakon sa Ginoo mao nay mosilot nato kay mo resulta gyud nagkadautan. Mga manag-uyab, supak sa Ginoo nga i-maintain ang purity, maghimo gyud anang premarital sex, ana, silutan gyud ka ana, mabuntis gyud ka wa damha. Di ba? Mga bana, hikap-hikap mo anang babae nga di ninyo asawa, na silutan gyud ka ana, mabungkag gyud na imong pamilya, mag sinakpanay na na. Pare, mag-text, text, text. May lag-text nga counseling. Yag text o niya nga, "I miss you so much," na patay. Di ba? Aw, ikaw, sikag ana pariya ka, labi na ning nagwali. Aw, di na jud ka kawali. Sanksyon gyud ka. Ah, magani ro mga pari, nangapriso na. Ay, paan man gyud? Nagpada man gyud sa gibati. Nayo ba nagdepresyon, nagtago na, di na pakitag tao. Kay nagpada mas gibati. Di man maminaw sa Ginoo. Gisilutan na, dili ang Ginoo mo nisilot, ang pagsupak-supak. Igilingay mong tupad. Ing na musupa ka ng pagpalit og slot. Ing na musupa ka na kanang pagpalit og slot, silutan gyud ka.